Hello guys, this is Eric Hilot of Bigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Hilot. Good evening. Ayan, magandang gabi po. Shout out sa viewers na to. Love you guys. Mayang gabi pre. Oh, sa itong pamati kani. Kuha na po rin, binahod na po. Sugod-sugod na po. Binahod sa pa. Ang kamot, bukinod po. Ginagmay na. Saya mau wala sul balik. Balik lang. Sa pag yun? Wala mo ngulong ngalay. Dili man makatulog man ko. Banod lang, murag na banod. Banod lang man. Wala mabot steel yun. Dili. Abot po siya. Dili kini. Pero ang dali sa batang wala, likod, ana, wala. Dili lang wala sakit ang. Sakit ang likod, hawak, ana. Sige. Wala ko dili ko ni mga permin. Balik lang, ana. Itong nga dilit. Dili kaon ba. Pero po lang mga ugat siguro ano binigay mo. Tulog gamay. So ayan guys, shout out sa taga Rabina, compound Bigo City. Shout out sa Rabina. Kaya kumpare na mapilot suki ko na eh. Basta magparamdam gamay ang atong mga panuot. Ano lang, no? So mapatandog si pare. No? So shout out sa taga Rabina, Bigo City, Davao del Sur. Ayan, so shout out sa mga suki dito sa Bigo City, sa mga viewers, sa mga subscribers. Thank you so much guys. Ako ang 2,400 plus subscribers. Maraming salamat sa support guys. Please, kung karoon na po nakikita ng video, please subscribe. I-click lang the notification bell para updated ka sa mga inilog na nag-allow. Like, comment, mas nilog mag-share pa. Okay, so shout out po sa lahat ng mga ako ang regular viewers. Shout out po sa akong top 3 countries build. May tatlo po akong country nanood palagi. May supporters. India, Indonesia, Philippines. Ayan. Thank you so much guys. Shout out to sa lahat ng mga OFW. So ayan guys, love you guys. Please po subscribe my channel. Support my channel. Love you guys. Okay. Nakalang t-shirt pre. Isa yung dalo ka? Wala. Tawag din gini na. Amo tigsi daw kumudayan. Kumudayan mo. Sige pre. Kulog ka pre. Kulog. Mura daw yung pangkunalan ng lawas. Ano ito sa kabra? Pagka matata. Ano isa? Ano ito may kamaga ako ito? Dito. Ano, kinakana? Tawagin yung dabaw. Matawagin lang yung dabaw. Good. Ano mo? Na. Ha? Jilin, wala pa. May baka unta. Basta. Hello. Hello, mayang gabi eh. Oh, eh. Napa mo sa asa ng uron, ma'am? Oh. Sige, ma'am. Wapay alas 8. Tama-tama po, mga alas 8 kapin, anak, kaya napamigilot. Mga alas 8 medya. Ano po na ano?
Oh, gani. Oh, mga alas 8:30, anak. Ah, sige, ma'am. Ito, nandiyan yung taga-apply, ah. Kaya naglago, katong sa neutralize ka. Kabatanggin mo. Masag. Paranyaki. Pinsa na. Paranaque. Pero ang mapahilot ito siguro purman. Ano na sa playa?
ni Tips. Pila guys? Isa? Pila. Dos. Doon? Doon. Ano na yun? Sakit eh. Mani kayo paminangre? May sakit? Ano na yun? May sakit? Basta sige?
Pwede inom, Breno? Nagmay. Ano siya? Muna osteoarthritis. Kadri ang itlog, manok, ginamos, bulad, uyap, pasayan, alimango, balot, ha? Ang kakangkaw balot. Sa- Matagamay. Ha?
Kira? Tanggal ya, pre. Ini kira satu kali. Ah, yan lang. Ah. Satu kemai. Hai kawan. Hmm? Asa man? Mahilot siya? Oh, kaya ka na talaga ko. Satu kemai. Betul banget. Kontol ng bulitas. Ano yung tagatagong?